Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Now I just Manong magkakami man. O nga na dili man. Sweet man kay mo kaganina. Gialsa pa ni mo siya dito tungod sa ila. Nakakita ka? Kita, Dito ka? dito. Nisi man ka. Tuo kag nalipay ko. Buti pasabot nga gimingaw sa kanako. Mingaw sad. Pero, na naman kay lain. Mao nga. Imo kong kiyakan. Manghawag lagi ka. Sorry, milikay ko nimo. Gisuwayan ako kung kaya ba nako. Pero, na-realize na ako. Wala ko makagusto nimo. Nanghaw ka na ko? Unya, wala di ka makagusto na ko? Hilain kay ka. First kiss ba ito na ako? Wala ko makagusto nimo. Ka-in love na ko nimo, Amy. Tarong ba? I love you, Amy. Tarong ba? Kamu na ni Jenny, unya man mag-I love you ka na ako. Lain kay ka pa. Ang man imo may dublihon? Kisa ba'y nag-ingon nga kami na ni Jenny? Ako, karon pa lang. Ayaw ko katawi pa ka naglagot ako ni. Ay, sapa. Tunggan ka gani lola nimo na. Nga naghilak, saan na lang. Ikaw man, Pi. Nya nga nung hilak masag ka kung kami na. Lain sa kag dili ko sakitan no. Sakitan man ko di mo hilag jud ko. Ganong gisakitan mo ka. Kaya nakita man ta mo nga happy mo duha. Apas pa ko nimo. Unya, makita na nako nga sweet kayo mo. May paalsa-alsa pa mo. Unya karon mo kiss ka na ako. Unya mag I love you pagi ka. Gara kay ka pa. Ano laging mo hilak man ka? Buti ka. Buot kay labanti ka. Kung dili ko gusto ka makita ka nga maghilak. Ay lagi pa gara-gara ba. Lagi, tinulang ako gisulti ni mo, Amy. I love you. Wala inundang na misibat ko sa amo para makita ka. Kaya dili na ko makaantos. Miss na ka. Unya, si Jenny. Best friend lagi hapon ako. Tapi day, nagsilos ka, Jenny? Selos. Buot sad ka. Sa? Ni Jenny? Ay ko kataw iba. Si Jenny nga halos di maganito manudlay. Magsilos ka. Wala pa itong bata, uy. Posible kayo nga makagusto to na ko. Tinuod. Lagi. Kita na. Unsa? Basta kita na. Unsa? Kita na. Time pa, uy. Ningon day ko. Silos na maganik ang Jenny. Kunya, di pagi ka musugot na ako. Bahala ka. Basta kay kita na. Ay! Uy! Nakaduha na ka, ha? Nakaduha na ka. Katuloon. Uy! Mm. Uy! Nene, oy, kadugay pa ni mong, dugay pa ni mo das gawas, oy. Sa magkabay katabi ka diha. Wa man la. Na may iro diri good. Oy, aboga. Yay, iro ha. Hola. Sige na, lakaw na. Magawas niya si Lola niya, makitaan ka. Lakaw na pa. Kisa. Gisugod na dayta ka. Di, sugton ko nimo aron kita na. Hindi ko eh. Oh, sige, di ka. Bahala ka. Basta nakakiss na ko nimo. Paigam na ko ini. Mukis na ko nimo bisan sa eskwelahan. Kunya, okay ra ka? Nga dili pa kita, unya, mukis ko nimo. Nya, saman. Oo. Una. Sige na. Sige na lang. Kita na. Eve, bantay bitog binuangan ako. Promise, ikaw lang. Huwag wala lain pa. Promise. Promise. Cross my heart. Ikaw lang ginahangtod sa akong ikamatay. Ikaw ra sa hangtod sa akong ikamatay.
timanan ko ni mo saad ha. Di man eh. Kisabi. Sige na. Nya, mulakaw na ka. Sige na. Kiss na rin mula kaon ko. Di ko makatugin eh kung di ka mag-kiss na ko. Sige na lang, oy. Pero piyong sa kayo mo kiss na ko nimo. Ay di ko. Mas gusto ko makakita ni mo nga mag-kiss ka na ko. Sige na. Sige na. O na. Sige na. Na. Oh, Agay. Unsa man ka diha, Eme? Di pa ka busod? Isa ba kung katabi ni mo diha ba? wala lagi la. Wala. Nakabati ko. May katabi ka. Karon lang. Musod na ko la. Nana ko. Ay, kasakit sa kong uo nga napakong. Galit ko niya nga gipaduko. Okay. Pero, kami na. Uyab na nako ang babae nga dugay na akong gusto. Kami na yun. Kay, napakong na sa binuog ko pagbarog na ko. Agoy. Nay? Nangihi ko sa gawas, Nay. Nakatoon ka nagpamakak na. Nay. Oh. Sorry, Nay. Diin mo ka. Sa ilan ni Imi, Nay? Kamu na? O, Nay. Gisugot ako niya. Dave. Wa may dautan kung mag-uyab-uyab ba? Ang dautan, kundi ka maong mubutang og limitasyon. Anak, mga bata pa mo. Init pa kayong inyong mga dugo. Hinaot po ang tamamahimo mo responsable sa usang-usa. Kaysa usa lang ninyo kasayo. Dakong responsibilidad ang ikauban ini. Nakasabot ka, Nay. Dako sa pugdam ko para namuduhan ni Imi, Nay. Mao nga, maningkamot yun ko nga makagraduate mi. Hinaot pa unta, anak. Andam na lamisa. Sa'yo ka nakaluto? O, Nay. Milagro. Ikaw may bisayog bangon aron magdigamo. Dugay ba ka nakatugabi, Nay, kay nagpaabot na ko. Mao nga, niya, namawi ko. Ako na nangandam para pamahaw. Nya, para sa akong baon. Salamat sa hapit na magsapit-sapit naman dila kay inspired kay ka sa labad-labad bitaw akong unak. Oy, murag kuwang ni stug. Ako sa gani, Nay. Kung sa gustog. Balik yung katug, Nay. Hindi ko manimukaon. Ay di na oy. May laptop pa ko sa merkado ron. Waangkat kog isda aron ilibod. Amping na ha. Kung labad yun ang imong o, pahuway na lang. Ha? Salamat nak. Ayo. Pero ay kabala ka. Kaya ra lagi nako. Nang ana, napa si Dave nang? Oo, di apa day. Dali. Dayon sa mga ontali. Dali. Budayon ko nang. May buntag ng ana. Hi Dave. Nagdakog tinawang isda. May pahatod ni Papa dinhi. Uy, salamat kay day ha. Oh, wap lagi ka mag-ilis. Nga naman? Oh, nag-uniform lagi ka. Asa day ka? Sa eskwelahan? Tuod. Wala mo lang kung kabantay, oy. Ganun nag-uniform ang tuod ka? Dave? Mag-unsa ka sa eskwelahan? Ha? Oh, unsa dirong orasa? Sabado. Hala? Ni? Nawa man sa kong hunahuna. Bida, eh. Na-excited man gud ko nga magkita mi ni sa akong uyab karon. Ha? Uyab? Mao na. Absent-minded na. Kaya nakauyab naman. Si nanay. Uyab? May uyab na ka? Kinsa? Kanus alang? Si Amy. May lain pala kong babae nga nagustuhan gawas niya. Uyab na mo? Kamo na? Oh.
O kinahanglan sad ka nga happy ka para nako. Kay best friend bayat ka. Kung happy ko, kinahanglan nga happy sab ka. Ali, dungatag pangao na. Duyugi ko sa kong kalipay. Oh, Ginny! Ginny, asa ka? Hala, Jin! uy, mihilak man itong imong amiga. Huh? Milak siya? Ito, Hala, ganun ka to? May nasulti ba kong bati niya, nay? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!